Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 9, ngadto sa 10. Kung wala niya kuhaa, hinuon, miingon siya, ang akong tabang maulang ang imong gikinahanglan, kay makita gayud ang akong gahom diha sa imuhang kaluyahon. Busa, malipayon gayud ako sa pagpasigarbo, bahin sa akong mga kaluyahon. Aron bation ko kanunay, ang gahom ni Kristo kanako. Busa, malipayon ako, karon sa akong mga kaluyahon, sa mga pagpasipala kanako, sa mga kalisdanan, sa mga paglutos, o sa mga kakulian, tungod sa akong pagsunod kang Kristo. Kay kun magmaluyahon ako, ligunon ako sa Dios. Ipasikan sa maong pulong nga ang Dios magauban kanato pinaagi sa iyang mga pulong. Sumala pa sa maong nga bersikulo nga wala kitay laing gikinahanglan, kundi ang iya lamang tabang. O ga ipasigarbo matod pa nato ang atong mga kalisdanan, nga bisan pa man og wala kitay gahom sa mga naghari ning kalibutana, kay pinaagi niini magpabilin nato pagsalig diha sa Dios.